Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. Kipailawon sa operasyon sa Dueñas Iloilo Vice Mayor Amy Paz Lamasan aron matangtang ang bala sa tuo nga bahin sa iyang tiyan human sa aksidenteng pagpusil sa iyang kaugalingon sa ilang balay sa Barangay Tabuk, Suba, La Paz, Iloilo City, buntag sa Martes, December 30. Sumala sa Police Station 2 bandang alas 7 sa buntag sa dihang gipahibalo ang pulisya sa mga personnel sa usa ka ospital nga adunay gidala nga pasyente nga adunay samad tungod sa bala. Tungod niini gilayon nga nagsugod og investigasyon ang kapulisan ug nakumpirma nga ang maong pasyente mao ang Vice Mayor sa Dueñas. Base sa investigasyon, nag-impake sa iyang mga gamit si Lamasan kay mopauli unta siya sa Dueñas alang sa usa ka gift-giving activity. Sumala sa iyang partner, ibutang na unta ni Lamasan sa iyang safety bag ang 9mm Tanfolio pistol sa dihang kalit kining mipusil. Sa pagsusi sa pulisya, nahibaluan nga aktibo si Lamasan sa mga gun firing competition, mga aduna siya'y pusil. Naanak karon sa kustodiya sa pulisya ang pusil ni Lamasan ug gihatag na kini sa forensic unit alang sa dugang nga eksaminasyon. Wala pa usab ma-interview sa mga awtoridad ang Vice Mayor samtang padayon ang iyang pagpaayo. Kini sa lamang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.